Upat na nadakpan sa Oplan Limpyo Talisay samtang mga ekipo sa pag-refill og butane na sakmit usab. Buwan naman o kining dakop sa unang simana sa bagong tuig. Alang sa dugang detalye, aniya ang report. Duha nga sikop sa bypass operation nga sila si Mary J. Lacap ug Luis Secretaria. Nasakmit gigan kanila ang pinakiting shabu. Nasikop usab si Dave Sabate ug Rick Capaceti nga nalambigit sa illegal nga sugal. Nasakmit ang usa ka video karera ug muli-muli machine. Samtang gumikan sa tawag sa usa ka concerned citizen, nahibaw-an ang illegal nga pagpamaligya og LPG refill butane canisters. Didto nasakmit ang tulo ka 50 kilograms LPG tanks ug 112 ka LPG refill butane canisters o refiller aparatos. Gikatakdang pasakan og kaso ang mga linakpan karong adlaw. Uban ni Renan Tiquiniones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.